trabaho ni Marvin? Opo. Inya ti trabaho ni Marvin. Contraction. May sumat. No may sana contraction. No duwada construction. Ayan, ni Marvin, nakaawat-awat ti ayudan. Opo. Oy. Sino? Ay, bagbaga. Sino daw ay bagana? Nyanagan lagi kwa Coordinator. koordinator yaw. Di kagawad nga giwarwanas yan yaw. Ayan, tagatay kakabalitsan Wino Sanchez. Dito po. Kabalitsan. Ayan, ay natikotibutos mo. Pengen ano ngay mo dati tangan mo. Uy, tala nakakita ti tangan ti si mga daingron na. Nalatit siguro. Siyempre construction kasta nga talaga. Maya dagit ima na kas lagi ima di tagayam me. Paya. Di ima tinalmos. Limlimtad mo ta. Ay nato kulangot sa mo dapoy. Dugong sa mo. Diyan. Dugong. Madi kay adi pinatakan dati kwa iti ko nagputos. Sino nga iti pintutos mo nga mayor? Ang kalagi pagbag. Iti bais mo nga. Ay sige karudo. Sapay kalkalpas ko nagkaw-kawin ka sa. Nagsirti ka! Kasla ka lang habak saklit ng kutiho dyan. Ayun! Di ba naango ba? Naango ba? Uy, sakmat! Naango ba? Kasi ko lang. Hamotip ka. Hamong atip ka sa mong pati. Agkapipaw tatoy, agbiways. Kasi mamalin dito. Ijay laan. Hilatan na ka di dyan. Wadi dito, made. Karitan na ka dapo. Mga kapot doon, nagiti ko amay tanil. Mapukulang ka eh. Ay! Animal ka, intog sama. Animal ka. Turitipik sa mo dato na iguyog ko. Dan sa mo dalitik nan sa mo dato nasobra mo. Ipilit siya. Inla ko matabuto. Lila ako na di awan imas na, awan ragsa di bako na. Nanda nga. Nangina. Tagmanaw. Ay, ado ang. Ado. Manong araw tanong amumi ti mabatugan may. Tasya kami at minimum ko iti lalaki. Siya naka minimum makti 300 depende kay angot. Angot. 400 depende gi size. 600 depende gi performance. 1,000 depende gi tsura. Wow. Manumot ti balor na tata. Ngam madam daytoy nga baror na daytoy makayam na ta. Kasa no ta nga maamuan no di ta padason ta no ammo ti pakasarsaritaan. Kasa no nga masarsarita ta di mo pa makita. Uy, kaya pinakita kayo ano, parehas kayo malangang loodikan, bagtip. Nagmay-ibrit na, nagbikon-biko. Tagka-35 di pistaan. Ginatan mo yung siway. Ingatong bes. We, nami nga pag-intirisan data, damag kastak, baka makitang dati kukak, dadakil pa eh. Kasi napustik miral ko dato. Ay, ito nga basta. Ayan na, nagan mo tatay, Marvin. Okay ka lang? Okay lang. Awan ti sakit mo ti puso, high blood, angkek, anemic, ang lead, awan. Ang utang mi man? Oy, awan dito, oy. Dita nga ay. Adatoy. Adagap apon nga pugo. At least may sarati ang limo. Wala na bali. Ito lang. Giglang. Di ba? Nango na. Animal in ng litra. Adok ulawan na. This brought to you by Anglet. Dati naramidan tayo, Ready kan? Ikanda ka matatati ayuda. Wen si kami agpaayuda kinyam. Wow. Apan munto i-claim into nubigat ijay kini Susan Mercado pa. Yes naman. Kalob tilungon. Ano na nga dyan kalob tilungon? Di kabil na isukatan na gitawa da. At least ulukatan na woy double door. At least puraw. Diba? Dapat kortina na. Dato yun ramidan ta. Ag-joke tayo lang dito isang wala. Aming nga bagbagami ang angaw lang Aming nga malawlawan mi ng tisuling. Ang joke lang isong ano yung bagami nga gwapo ka. Joke milaong. Ano seryoso? Oh no, kunata man. Oh no, kunata naglastog na niya. Danugal. Amin nga, aramidam kinaya antingin. Kasi nga rin agkansong kami ti Ilocano song niya. Amin ngayon naggamak ta party tabagbagim isumutig ka ng pinya kinolding na dati yung muging mo wino saan dati buhok mo at susugargar
Pulsing mo dati buko kasi manipod ulo, nagpapababa, Pili na naman lagi ko kastas. Sugar-gar nga buok. Kasla ka mo lang tayo naka-super science. Kasla mo lang dali. Uy. Kasla ka mo lang dyan ututo. Dato yan. Ang kagakapo dito. Ang kagakapo. Italang. Ito lang, libre dato. Hindi dyan, dabayad na. Dabayad na ato. Damang nga lokaisan. Agutog kan sa madito to. Dato ti makasi kong kinyak suling. Ang nginginawak pa lang pisito ko. Siya sa balay. Abaya. Noon ni Marvin, di ba kasi kung kinyak biyagat amin nga anak may. Anwam. Hindi ilako. Animal ka. Sige karoon. Ay, gamam di ima. Ay, gamam di sikat ka. Sala kayo, sikat lang tigyan na maayos ka. Sala kayo. Saan mo ikiganan dagitoy among gamin tilas nga nangigam dati Marben na 40 days di kalman. Dati yung matlas nga nangigam da ito'y nakumatos. Pang nga si mading ko baka ital na pa lang talitik mo ka din. Jadi las nga nangigam mo dati susok nangabak tiwiting. Uy, nakaya mo. Di pagkataya mo yung napag-searcha. Kumpurmen. Maya kakaruba na ito yan, managpatigaw. Sige, igaman di sikat ko. No inkinod ko, amoy sabsabat mo. Datan mapukaw ka, masara ka mong tigayong-gayong ti ordanita. No inkinod ko, iyadayaw. Tapos ikilot mo, iyadayaw naman. Kasi sabat-sabat Sabat man. Sige. Sige, palasan naman. Nay! Sabat Sabsabat Sakto mo nang agkinod. Sige, 1, 2, 3, go. Kasya. Kasta lang. Kasta. Impadas ko lang tumaya mo. Sige, ako nagkikinod din ikaw. Turong ko lang. Ano yung maniobrak lang mo? Ay, tinulungan. Sige. Kung lumaya madamdama, deramidan me. Oras na ng paniningil. Isip ka nga sumaango ani nagtungang ka mo. Basta, ako may gigawang tisusukwan. Dito yung magtangad mo. Uy, mabukol, matay. Ibagambat kanya no na irot, wan. Mura na ibagbagan, makita mo no lumitom ka. Maestro, gwapo mo't si ka. Gwapo. Nagkaroon na ni Ibo dato. Ibo nga, tarupan, don't say bad word. Sige, ikaw. Nagtarag si tala, sikat datan. Marvin, nagdigos kan. Wait man. Kakano. Tatay. Agad sigad. Sige. Safeguard, yung iwan naman tinaamod ko agad safeguard. Baka pinulutan na di safeguard. Sige. Ano bang lokading ka? Wala bang loka kasla ka kararua. Alam, kung naman di sikat kundi. Adabaran. Maestro, amo lang unay mo. Amo pagpagkalanta baka gutuga. Naman gaminan na ito tikat na lang. May tikulkulay na ni color latte. Mayan may titel-tel na. Wow, choco na bato. Maestro, pasok. May sama na po nga palakpak para kini Marvin. Ayan, agyaman kami. Nilapanan nyo mga amoy sabsabat. Tayo na mo sika. Nagsalit isika ko kaskarsin. Amang ito pa'y nalakagar ti mapukulan mo. Ito na nga na rin. Marvin siya mo't umapala mo. Uy, numapal mo. Saan nga dita Marvin? Dito. Napagsarja mo. Uy, mga abak ka na bigat tiwitingon. Agtaya ka. Sapay dilpak nga dilpat. Nya tanong sumaya tanopat. Nya tanong sumaya ka nga. Sapay dilpak nga dilpat. Kaslaman nyakis nga adik si ka. Sige. Yugyugam man mo minsan. Yugyugam man. Wow. Uray lang dila-dila. Lang yan. Uray lang idila. Nagatitog dila na suling. Nyalahay maya banyas win na. Sige. Halibot. Diba? Mana. Ada para na tasusong. Uy, nagbabata susong hindi. Nga itong basideng. Uy, si kamot apay parteng itong kalam. Maestro. Sapay nagadiramay na kaslaan tatag. Napanak na pa siya. Iti balasa. Napanak na pa siya. Iti balasa. Anak na pa siya. Ay marbit dumalan ka dito'y
tugaw ka. Ay, iya lang takat tugaw. Tining. Natining, ngal-ngal. Ay, may sapay. Nyamot dati aso kong duldog mo. Iji sumaw ka di Isi anay. Iji ini yun. Nyamot Basta. to. Nagkatugaw nga maiguyod. Dati pikas lapag mula. May sapay nga tugaw. Antay bulodon may mantamay sa nga tugaw. Sublimi mo lang into numalpas di 40 days. Basta. Napanunog di sa At damot ti karanasan ti bakla. Awan. Awa. Kapaya mo kaya tibakla. Nukas pangarigan armeng ka. Kaya na mag... Di ko. Wow, kas na si Kapay Lugi ah. Bakit ayaw mo ng bakla? Sawa na ako. Sawa Wala ako. Hindi nagpakla ka mo lang ito. Nagpakla ka mo lang. Inyanagan na nga yung binaklam. Marian. Marian. Marian Palad. Marian Palad. Hugis nila yan. Nagpay sulitik na. Nabaklam mo ni Georgia nga taga Norte. Aday. Ni Johnny nga taga Kabalitsan. Mate. Marian lang, Marian. Ni Mariela nga yung raste. Nabaklam mo tag. Marian. Marian Palad. Ada ti ay putot. Confirm. Ada putot mo. Win. Manong ang labang, manong ang putot. Apa yung kita manong alabang? 5. Lima ti putot mo? Oo. Duwa lang. 2 lang. May isang nga babae. Parehas nga nuang tinang pututan. May sa tinanang da. Oh, Kaya mo na yun na ni Bako mo. Ha? Kaya mo na yun na ni Bako mo. Hangkong anay na yunan. Nagswerte ka na siya kumamasawa. Di ka nga pagkong-construction na nun. Di ba mo ang kang agluto, ang kang agdalos, ang kang aginaw. Napagting ha! Confirm. Bakte. Ang nakikitutin talo ka kang kabila. Hugis nila yan. My God, Sule! Makagak ka kung dak pa nakin-inji kang tantay rabes. Makurap ko tarubam. Ipikton sa natin kayo na. Sige, tato yan. Uy, gaman baka ang kabel. Magkabel. Sige. Inigamak ulo ay mababaihan. Inigamak ulo. Ah! Awan laramig ko. Pagkita tinapis mo. Una na di ka yun, inigamak ulohan na nga patiltilan. Ampay na imbag datoy din. Maminsampay kita Ay, natangan. Kita. Gusto mo. Ipaurnos ko tabuko mo dati, takita no di ka aguna nga kaslauaw. Inigamak ulo Ulo. ay mababaihan. Kasta. Apay na lang kaya. Inigamak ulo. Pasalamat ka, tadati lentag dito'y asinggan nga surusurutin nyo. Nyalintag da. Bawal. Uy, no maiparit nagkapil ti aso. Ay, mga lakamot. Hang subliko! Hindi pa tako! Uy, ang mulagaro nga pagtiton! Damdama, hindi suna data! Data pa ito na! Data ko, makukuta ka! Ay, sublitan din. Ay, sublitan Agasang basit na bagti mo. Narig. Ibulsang pala tabagti mo, mabalain! Among lagaro nga dalitik na mutong! Ang tulong pugupog na tatil-til ka! Di lang uri paspasan, takas Awan naman! basol na, bagti. Tabagan, nariga nga itarong nga ron, takas jay mo! Tugawon. Nagrigat ti bumalas yung takas ko diferensyanan. Ang kamuk makabalas nga ron. Talubalsam si kapay makabasol. Inigamak ulo ko na lang. Sakti normal, sakti agad jazz. Diba? Nagragsak nga, ater. Nagal-alad tatagin na lumbagan, nakabalos ako kung kunanan na akom na. Uy, ingay, nadadamag kuman. Makaalis si bagtay. Kasublato maakar mo. Ay, adayo ka, mayayayatan. Inong din. Oo, nagangtuol tao. Wow. Nagkatuluyan kayo dati may at ingin. Positive kin negative. Nagado nga masawak, karo pa pa yipim matay kang tatay ka. Ito tayo. Nakakautong dito man. Kursunada ng samo dati, pantalong ko, baklakan sabot, ang kala nagtuloy. Inyati sumarno ti ulo ni ading Marvin. Nagdagdag nga sigo doon. Nadi-adi tinganin niya datoy. Ay, mugi. Wait, Mugeng. Natitay mugeng. Inigabak mugeng. Mugeng. Ay mababalitan. Ay! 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 Napigsa!
Mapag mo maisura. Isuro. Ako isuro. Maminsan pa eh. Pagsilpok tabagis yaw. Ako, huy, ang mula-ulay mo, taatap, tugtog, minubigan. Sakti normal. Sakti agad jazz. Inigamak, kasalang ni Bes, kasalang ni Inigamak mungkin. Amo pigpigsaan kita. Ipuson ka nga isa no. Madanagan na kanya, matukol ta ulo na niingeng. Ay niya pa nga ko. Apa mo maisuro. Amo lagar nga uto-uto. Ay, aday, kapay, ay. Umuwa ba na naman? Tatay na ang tuol, siguro Agad mo na namuging na tatay. Kagadalalate. Agad ang litsama na to. Wow, nagapgad. Inong wakti mo Aguray ka mo ha. Nagdarasodos ka ma. Uy, nag-sweet ay, kasi nakapay na eh. Wow! Ay na! Nadaonin na ah. Bakawanan na kapo dati man ti ay na dati man ti kadakkelan a sakripisyo ngay naramid ka. Ay adayo ka pa ay ayagat. Gamak mugi. Ne, kinuro sa amo napay abbunyaga. Ay baba. Bayina. Inyati mabati muging ni Marbel. Agung. Ako ngwin labsanan tay ti mata tanarigat ti masulat. Inigamak ako. Ay mabagay. Malkam tulay Pa yan. nagangsang. Nay, apin mismo ka tatay Marbel? Haan nga na pang ka nagpauwi-uwi niya. Papunas Ang tita punasak nagangsag mo dati takulap mo. Krada. Basta. Mabalinan. Ama dati ah. Pati mo dito nagpunasan. Winay. Ang dito italaan. Wisik ka eh. Kasla ka magkaot ti dako mo pa. Pagari ka tayo, iyan tayo basit. Wina narigatan. Wow, inaangon na ulit ah. Inaangon na di pepet ni Ingay. Nansig. Ansig. Sigamod ganti na ansig bakla. Ay, titagong. Inigamak akong. Inigamak akong. Alay pitikam tipiksa. Alaman tanong na. Ay, mama. Mainang. Inigamak akong. Alay pata sa piksak pak ulang kakmay. Ay, mababay na. Una mo tiyaga ma. Inigamak akong kuna lang. May redis mo ay rin. Kasyay. Wisik tamo tuling ure na masulot mo. Ay, aday. Kapay na yan. Inigamak ako. Ay, mababay na. Inyati mabati agong ni Marbel. Bibig. Bibig mati lang nga kawalom natin iwak ka oh. Maday. Labisanan tayo dito tayo timid. Timid. Inyati English ti timid. Babawon. Ana, inga English na English. Frozen. Ano? Diko. Ana? Diko. Pita di ko. Di ko alam. Nabagdik na talaga tayo nag-goy ko. Ay, law-law ang kaw. Nagrigal lakot, nagsapol ti kwartan. Abir ba na na? Kanya nga road. Abir ba na? Nyalaki itin. Ay, nagrigatan. Gana malpas tangag pabuya suling malulo dati magbagi. Nagalamal pa sa pabuyag. Bagtintan tumatan ko naman. Tiniwag to ngilaw na. Di tayo timid. Inigamak timid. Ay mababay. Yes, eh. Inigamak timid. Ay mababay na. Malkag, di ba? Amo nga pag takita, mapa mo isuro. Apin niya naramid na. Apan nak tinibab, apan nak ingkas jay na eh. Sanaw. Ingkas jay na. Ramin ano. Apan nak ingkas jay, nagpiksa. Amoy sursuro kami. Ang kaskas jay wine. Patasaman, yun naramid na. Tanok tak, pakatukak tatel-tel mo. Ingati ba timid ni Marvin? Baruko. Tengad pa yung Tengad pa yung Baruko nga na. Di adam ka maa. Isuro da ka, mangisuro ka man. Tengad. Uy, tengad. Kita mintulok na mo lang. Tengad. Inigamak tengad. Ay mababay na. Inigamak. Hoy, ang nakabot ko lang. Apit na pinagkul mo.
sumid-sumid din ba ka? Hey, tagam ka na oh. Paglasto mo yan, di pag-tape. Ay, kayo nga. Sige. Inigang. Mga isuro na tuladan na. Musa pa'y wagwagan na. Yawit tato yun. Na? Yawit ta. Anwam. Bakit ipasawang kiniitang. Ay, nambaram. Wait, kaya mo ni nanay ko, natutugam siya ni nanay ko. Ang pelay! Kailaan. Kanya nga, may nanay ka na, may jowa ka pa. Awalay! No mga makakinyana, di siya. Oo, awala. Ano kaya tibakat? Ang kukay, bakit? May di jay. Bakit na kulbait? Adong kwarta ni nanay ko tatad, ay buta na. Away ko nang talakulbot tibakat. Nakaramang ka tibakutang. Oo. Sama amaw. Siyempre, uban-ubanan na yun. Ag kayo ka, ada uban-ubanan ni jay na eh. Kita ni, nakasusundak ka pas. Inig ka magtiyag ko na lang. Ay adayo ka pa ay ayatan. Inig ka magtiyag ay mababahin na. Oh, di ba nag-sweat? Nag-sweat. Bagtit lang. Inya ti babae ti tengod. Baruko. Uy, dato yun eh. Nadanon mo dati pagbibiyag ti ubing. Agpili ka niya, kaya mo petroleum jelly, wino tire black. Kaya ko, gasolina. Sige, unleaded, wino kwa. Premium. Unleaded. Unleaded. Nya kulay na dyan, lidad. Nya kulay na. Verde. Verde. Muna. Verde. Verde. Tautan mo. Tadar. Ay, nalaukan dati isbog parbangaw. Rato yan. Aming aramidat tabarong mo. Aramidat mo di barong ni Alam pa! Nagdorsok ka mo. Siripam. Siripam mo, tanong ka nga lugi. Agore ka mo ta. Ino nagbasay, diba? Kakana Kalamikaw. Kalamikol di mo ngay na. Wino si Suso na. Di mo ngay na. Kaslamikol, kunana. Dadagkan ba ka CD ngay? Di ba kay ka na? Di ba? Haang amungay, ginakita Marben. Nya. Tukak-tukak. Hoy, kita na ka na di ba Nyamot, nagdorsok mo dato yan. Ino, the butterfly na. Salamat paro-paro G. Paro-paro G. Paro-paro G. Nya kulay di mungay na. Nalabaga. Nalabaga eh. Darigla na. Apay niya panagkunang, balat mo dati mungay ko. Paru-paro na niya. Data. Kaya mo ipatato ka mat. Libre! Dati kayong kong nagtatato. Di ba wala yung nagtato kanyang libre mo? Nagado tato. Kaya mo mayat dito ni pangpangato nga kuton. Hindi na di likod mo, tapos yung likod mo bukayo. Kuton na bukayo. Sige, data yan. Inigamak baruko. Pauyasam. Goray, lisyam dati repeat. Ay mababay na. Inig. Guri ka. Tapay. 1, 2, 3, 4, 5. Ang mga bitugon. 1, 2, 3. Nalimal ka. Bakit datag ka? Karamramas sa susumaw. Ura yan mabali mo mga kaluban jirupa na. Mayat ura ila sungkar. Makjibangir nga baruko. Ariya ka. Nya nga tati anak yo. Urayam nga mabarte ka tanong nagwapo ka pa nagkita ka. Ay adayo ka pa ay adayo. Iyog-yogkot. Yug. Ura na lang ika-umjib. Krasmang. Amulat na kayo ani mingay. Nadi. Pingay. Visit na sinusin kapo itsura na isupay na arte. Awang matitudo, agrar kayo nga biruruko. Kinaot ko, dabay. Kinaot ko Dato yan. baruko. Kautam. Anay adam. Tapos lagka-utiklog di ba kay? Ay mababay. Tapos na namang ririp kinya nga pugot. Uy, gusto na. Apay, nadislocate dati suso ko.
Kinaot ko di bangir nga barungkong sa ako pinisil-pisil di mungay. Pisilan. Ay mabagay. Amo nga pulutingon, tamo nga ikaw. Ginalgal kat barungkong uran. Wow, nagmaya. Kaslamot, agpuros, ti ampas, ti kudil, ti aso na pa naman ikas dyan yung buhay. Ay, aday, kapay, ay, aday. Dure ka. Yato, pir. Ungwa kami, ungwa. Inungwa. Ungo. Yan ni uri lang sabat takita ma. Agure ka, ungo. Ito yun, tungang. Diyan, tibatok. Agure ka. Agure ka. Ito yun nagduldog ba? Ang kapot pa lang. 10, 9, 8, 7. Ang tao ka nagpila din alma. Oh? Mo, nagduwa nga oras ako. Nagano kaming pila dyan. Istorya ka nagtukot. Ikiniwanan na. Basa dati bago ko. Di prinsin tunay ka rin na. Kasi tungaw mi din ko. Tapos ang kaskas dyan. Ang kaskas dyan. Tuloy na kaila. Apa yan nila na din na yan? Naalon na natumungay ko. Uy, kusam na tayo. Hindi, ura lang dito. Sarap. Na ang sana deserve. Abir mo na lang. Ginapir tayong gana pumpong. Kaya... Tatay tengan. Tinga. Tenga. Mo nga bitugan na tabak kabibaw dati piwes. Batong mo. Inigaman. Ay di makatang. Amay kay pangking tilaban. Inigaman tenga. Ay di makatang. Inigaman tenga. Buisit ka suling, inaramit na nga pangasaan dati tambog ko. Ay, baba. Bye. Kas nagpupugos niya halo-halo. Patangam! Ini nga bang tinga. Ay, Hindi ba bataw? Oo, nilang umasok. gusto ang nanariyang. Nyangay mo tikom. Nagbulag-agar mo ng mga Nyangay mo kutikot. iti feeling mo niya naramdaman. Maya gar, dura ila sundar, padasimot ah. Ayan, palakpakan tayo man ni Marvin Apo. Thank you, Marvin. Tamay sa ka nga ng paragsak. Dagiti audience, kamay sa ka mga nangikat. Iti labati nga ladingit. Iti pamilya nga nasitnan. Ikanda ka, iti regalo nga agapoy. Iti suling daus banta. Aming nga maut audience make. Ikami nga talaga iti regalo na saan mo nga bayad dayta. Mangmangtod kami Apo. Gaputan na gunot minte. 546,000 followers. Dating itad may ading ko. Awan, stapler na. Ay, nagkapo, tiya, kinanti suling. Ayan, igatang ko dahil tatibadong kanto ba ito, tano, nabibiit, ti apik mo. Ngati bagam. Ngati may bagam. Thank you po. Thank you po. Nya pa may bagam. Tayo maudi abilin. Ayan, tata, ading ko, hamong nga bayad wen. Ayan, regalo may atakin niya. Ayan, tata, nalpasa na itate sinundo na kay Marvin, tatay tulod na kamot lang ah. Wow. Kunting katahimikan lang po, pamadayaw kini ading nga Marvin, tay tulod min. Dagiti mangayat nga makipagtulod, Ijay kay laong likod. Ayan, ading ko Marvin. Numay liliw ka man kada kami ading may papatagainap ka lang di ka papaangot. Pwede nagpagpakita tama nagbubutang kami. Isar doon ang paibiit tabagti mo. Saan ka mo madanagan ading ko, tapabalunan ka katimidyas, ulos, taludi ka aglangmin. Amin nga kasapulam ading may ipabalon mikin ka tanawan tis subsubyan ang tirabaw ti daga. Kan kastamot na complete mo medyo siyang alwalong tano na saya at itadanon mo na sa dinno manti pa kay karya. At dawitan iti kwarta nga ipaima mikin niya mo tapno ti kasta at dati pamasahin nga dumanon kini San Pedro. Kadkarot, dato yun, ti maudi abilin mi ading. Arayong min nga dosi tay lualom tatno labsanam to ni San Pedro. Nangakngaton to papanan takararuam ngam ni San Pedro. Kasi medyo wayaan nyo man dita pangilabasan mi Apo tadakes nga maisagid. Dakos. Napigsa ka no dato'y tagamin bigta kita nyo ko nakamulagat. Apay kami no maisagid. Ay sumaruno ka no ti masagid na. Sige. Dagiti ubing, ti laptop, sagay sa laeng, ije likod. Apay talaptap. Amo may padlaw ang styro laptop ko ng tanong sosyal.
Kan dagiti kabagyan bet ni Marvin, gaggaden yon tay manok tano makakulipagpagpay. Ayan, dagiti barangay tanod apo, ti kabalityan, o mayon iya sis ni Marvin. In Tayo kayo. ni Aldawon. Ni Marvin. Ayan nga malakad nagagasan mo na ading ko. Ay kang kanan melatilwame. Kaputi na dingit ng kaimbati ading ko. May ikaw ang kami launa ni ading ko. Bayaan nyo kabagyan na. Sige. Iyusok yun. Ayan, may saisuna po ng paragsak kada tayo amin tatanggaran. Ore na sumagmamano tayo laan. Ayan, may ano da bagti na. Uy, maya no maminsan mo ti kas Jim, mayat ko lang tasyak mo ti kakaasi nga malulaw. Ayan, once again, napasasalamat kami apo. Kini Marvin, tayo sunabot apo tinang nayon, ragragsak tatangarabi. Sayang dahil gibirbiru ko tatanin eh. O saan lalbasan ka limagasaw. Sayang. Sayang. Nanapanan mo kami nga renga ma. Di ka nagpakita. Taka lang kami nga sumalog. Gadad lang nga dataapon mo nga manggan. Ayan na kami apo ti Sulaing Daos Band. And once again, nakikiramay pumuli kami sa pamilya na Ulila. Ayan, kasama't apo nga pasalamat kami apo ti Susan Mercado Paat. Iti panagtalat da apo iti Sulaing Daos Band. Ayan, damawat kami mat apo kada kayo hangabutos ti dawatan mi apo kundi dawatan mi ti support tayo, paki-like, share, subscribe, follow apo ti YouTube channel ken Facebook page apo ti Sulaing Daos Band. Kastamat apo dagiti kakadwami ibaga dadamdama apo ti page da. Ayan follow you lang apo ti Sulaing Daos Band official Ilocano Jokes. Samat apo ti Sulaing and Babsi ken iti Sulaing Daos Band Ilocano Jokes EJ YouTube channel. Ayan. Ang pasalamat kami apo dito Asinggan ken na dumaduma pa apo nga Ili iti Pangasinan dagiti supporters may. Maraming salamat po. Asidad nga agsweldo ng ti Sulaing agpabakas to into next week. Ayan, salamat. Ayan sa pwede amin shout out kini Rupert CBS Salon, second floor Ordaneta City. Ayan, thank you for pintas yung buko. Kung tumawag kami apo tinaktul nga support tayo, paki-like, share, follow apo ti Sulaing Daos Band. Kung kastamot apo dagiti kakadwami tadamot ti kanya-kanya nga Facebook page mi. DN Iban Gigs apo kailyan nyo taga Makalong kun Marabi all the way from Santa Maria Pangasinan. Kung kastamot apo dumawdawat takmot apo ti support tayo tanu ti kasta i-like you, i-follow, i-share you amot apo. Ingin official Daos man apo tanadaan amot ti kurang nga 33,000 followers. Ayan kung tanu ti kasta umadupay ti followers subscriber mi apo tanu proud to be Ilocano, proud to be taga Pangasinan, kun proud to be Arya Asinggan apo tasyang apo na iyanak ti barangay Karusukan Norte. Agyamyaman kami apo ti buo nga taga Asinggan tamay sa kayo apo nga nang bukal ginasuro nga 500,000 nga followers me. Once again makiladladingit kami apo ti pamilya nga nasitnan ken ti Borlongan family ken ti Susan Mercado Paet ti Talek ken ayat da nga galala kada kami ti Bunggoy ti Sulaing Daos Band. Palakpakan tayo ng tinga Sulaing. Tama tingin. Ayan. Ang pasay kagaw awit apo tati mabuya yung tatang rabi ikas la halo-halo umun-unog umim-imas. Rumam,